Sa kalasamahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ito Ginoong Kristo ang kugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manakay niyo. Manaon sa kanimo. Mga igsuan niya kita karong katigo nito pagdahig sa Dios, sa hilom at ihalan at mga personal nga mga pangamuno. Uban sentensyo sa itong Santo Papa sa misyon sa simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa mga grasyang kinahanglan sa mga kaigsuan na biktima sa mga kalamidad. Dugang intensyon, alang sa kapulayan sa kalag ni Jaime, Adjo, Cirilo, Senior, ug Belinda. Ug ato sa kinihalad, alang sa kapulayan sa mga kalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalin na. Ug aron mahimo kitang tako sa pagsalmo ting santos nga misa, inusulat to karon ang mga kasalang atong nabuhat ug mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Nakakumpisal ako sa Dios nga mga gahom matanan o kay inyo mga igsoon nga nakalapas ug ako iamot tunahuna sa pulog sa buhat o sa wala pagbuhat sa angayong buhat kay akong sala akong dakong sala busa nga muyo ako ka Santa Maria ka naingunay sa tanang mga anghel o mga santos o kay inyo mga igsoon ari ko iampos sa Ginoo nga atong kaluyan ang kita sa Dios nga mga gahom matanan o pasayloon sa itong mga sala, pero kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Magampo kita. O Diyos, nga nagpakita sa kahayag sa imong kamaturan ngadto sa mga nahisalaag, aron makabalik sila ngadto sa matuod nga dalan, itugot ngadto sa nagupot sa Kristohanong pagtuo, ang pagsalikway sa mga butang nga supak sa Ebanghelyo, ug ang pagsunod sa nasubay niini. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban o sa katawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at tubangan sa katawhan. Apan may mga tao nga misupak ug nakiglantugi kaniya. Ug ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Cyrene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga nga ginganlag mga taong libre. Ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa nanuhol silag mga tao aron pagingon, nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kag Moises ug sa Dios. Tungod niini nagubot ang mga tao ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban o gidala nila ngadto sa labang hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksig bakap bato kaniya. Miingon sila, kinitawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga nag-ingon,
nga kining Hesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbo niya ang mga tulumanon nga gibili ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labang hukmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila nga iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Kansang kinabuhi Walay ikapasangil. Bisan mga prinsipe managtigum ug magtabi batukan nako. Ang imong sulugoon nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong mga kasuguan mauwang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambag. Bulahan Sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. gipahayag ko ang akong mga dalan ug imo akong gitubag. Tudloy ako sa imong mga kasuguan. Himuang nga makasabot ako sa dalan sa imong mga sugo. Ug akong palandungon ang imong katingalahang mga buhat. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Muhaagikan kanako ang dalan sa kabakakan, ug hatagi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran akong gipili, akong gipahimutang ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Alleluia, alleluia, isugid mo, Diyos kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, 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 isugid mo, Diyos kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo madakay niyo. Manawsag kanimo, Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw, nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin dito. Nasayod sila nga si Jesus wala mo sakay sa sakayan, uban sa iyang mga tinunan, nga nanggikan nga sila na. Hinuon dito'y ubang sakayan, gikan sa Tiberias, nga nanunggo dool sa dapit diin ang mga tao mikaon sa paan,
tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan o nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplaganan nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, maingon sila kaniya, magtutudlo, kanusta ka pa mahiabot dinhi? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakaon man kamo sa paan o nagabusog o dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag karinyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyahang pag-uyon. Busag ipangutanan nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios. Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Magigsoon diya sa ito ang Ebanghelyo karon ang mga tao nangita kang Hesus. Sila misunod kaniya, pero ang nagdasig kanila sa pagsunod kaniya mao ang libre nga mga pan o libre nga mga isda. Nahibulong sila sa pagpadaghan sa pan o sa ingon daghan pa siyang mahimo o daghan pa silang makuha gikan kang Hesus. Pero si Jesus nagpahinumdom kanila, ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad. Ug kining kalanona ihatag kaninyo sa anak sa tao. Magigsuon gusto ni Jesus nga makaamgo sila nga biyan physical bread, adunay laing pan nga magdala kanila ngadto sa kinabuhing dayon. Ug siya ang pan nga mianhi gikan sa amahan, siya ang buhing pan nga magdala kanila ngadto sa kinabuhing dayon. Diya sa Santos nga Misa, si Jesus padayon nga naghatag o naghalad sa iyang kaugalingon nga mao ang buhing pan para sa atong kaluwasan. Magigsuon kita mosunod kang Hesus, kay kita mituo nga siya lang gayon ang magdala kanato ngadto sa amahan. Atong pangitaon siya, kay kita mituo nga ang Dios Amahan nagpadala kaniya para kanato. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon, unsa man kaimportante ang Santos nga Eucharistia para kanimo? May nagpalihog para sa katalingbanong pagampo. Ang Diyos Amahan lamang ang bugtong makatagbaw sa kagutom sa ato kasing-kasing ug espiritu. Busay padangat nato ngadto kaniya ang ato mga panginahanglan diha sa pagingon. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan mupukaw diha sa mga sakop sa kagutom ug sa kauhaw alang sa pan sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga makaamgo kita nga ang mga gipangandoy sa kasing-kasing dili matubag pinaagi sa pagtinguha sa kalibutanong kalampusan o sa material nga kaharuhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kasing-kasing alang sa kalinaw dito sa kalibutan, sa tungang silangan o sa kalibutan, hinduan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakop ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw,
Magampo kita nga mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kaymanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayang kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nag-usik-usik sa papangitag kalipay diha sa sayop nga paagi makakita sa hustong tumong sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makadawat og paghupay o pagtagad gikan kanila nga nag-amuma kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga imong tang isipon na tako sa mapuslanon alang kanamo nga lanong Tefelo Kamomot og Joel Shibali pare mabayo na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga namatay may usa kang Kristo diha sa bagong kinabuhi sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Mahagahong nga Dios gihatag mo kanamo ang paan nga gikan sa langit, nga among kalanon samtang nagapanaw kami dinhi sa kalibutan. Aga ka diya sa dalan sa ustisya ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamurong ako in sakripisyo, dawato sa Dios nga mahan nga maaga o mataran. Dawato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata ang among mga pagampo ug mga halad, himo kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manaw sab kaning Ibayaw ninyo mga kasing-kasing. amo ning gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios katunay mga gaho matanan, angay ug matarong gayud, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon, nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang hugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan, nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpaglaban. Si Kristo nga gigahalad nga dili na mamatay. Siya ang kordero nga kaunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-away. Sa nagawin ikaw, Ginoong tuburan sa nagkasanto si panalangin mong Espiritu, aron pagsanto sa mga gasa, aron mahimo kinialang ka na mo, galawa tugdugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya o galingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag ni ngadto siya mga tinundan o miingon.
Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag ni gadto siya matinundan og mingon. Dawata kini, og Panginoong kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylot. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka na pinagi sa iyong krus kung pagkabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga mga tubang ug mulagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa ni sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa imong kalibutan. Himuha nga mahingpit kami niya sa gugma, o Banelio among Papa, ni Alberto among obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaw mo na banhaw sila ang nangamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pero magampo kita samahan, ato gamito mga pulong itulog kanato sa atong mauno. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw,
ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, Ginoo aluwasa kami sa daotan. Mga kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwasos sa nagdautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunugon. Humugan himaya wangtut sa kahangturan. Ginoong Kristo, gigon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kay Diyo, ang akong kalinaw ihanta ko kay Diyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kung nila ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kay Diyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunan. Cordero sa Diyos, na nagawatan sa mga sala, sa kalibutan kami kami. Cordero sa Diyos, na nagawatan sa mga sala, sa kalibutan kami kami. Cordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalihinaw. Kini mo ito may ugmaong Diyos ang Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Diyos, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mga gahamog tunay nga Ginoo, imo kaming giuli nga nasa kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi ning sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mohalag ta usa ka manamo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa Amahan, ato ipahidungod alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahalap sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo imong giharian. Matuman iyong pagbuot din sa yuta mayngon sa langit. Ang kalaon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa mga sala,
Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namin. Og dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaag kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayi nga tanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami makasasala. Karon og sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon og sa gihapon sa makatuigang walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag na walay pagkapalong udan ka kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaakay niya. Manaw sa kanimo. Huwag panalangin ang takamo sa tumayog mao nga Dios. Ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa, lakat ka mong isang iyaw ug magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.